The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you, that ye may be the children of your Father, which is in heaven. For he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust. And when ye stand praying, forgive, if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. For if ye forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. But love ye your enemies, and do good, and lend, hoping for nothing again. And your reward shall be great, and ye shall be the children of the highest. For he is kind unto the thankful and to the evil. Be ye therefore merciful, as your Father also is merciful. Judge not, and ye shall not be judged. Condemn not, and ye shall not be condemned. Forgive, and ye shall be forgiven. Say not thou, I will recompense evil, but wait on the Lord, and he shall save thee. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon ingon nga mga Kristohanon sa paggamit niya ng recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining lain sa mga adlaw nga imong padangat ka na mo, Diyos, nga nakamis mayang panglawas, o askil nga mong kalawasan, o imo pa kaming pabuhi, gumikan kay ang imong plano, wala pa man mahuman. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ning adlaw, bani kami, lutuli kami, ipaklaro patinaw pa ang dugang ni mong kamaturan. Karon amo kining pundo sa among kalag, aron kini magamit na mo sa adlaw pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Aron kami makakabuot sa among common goal, which is spiritual maturity, the capacity for life. Salamat nining tanan o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, amo kining giangkon nga imong hinatag grasya,
Dili kami takos niini o bani kami o Dios. Tangtanga mga babag sa mga una-una. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Aniyan usab kita sa atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang atong spiritual momentum nga gikinahanglan ng atong pagsibo gayud sa unahan, dili kay pag-atras. Ang kinabuhing Kristohanon kinahanglan nga abante, dili kanang balik o sa tiginganlan niya ng binisaya nga mo kanang balik kasi mong agi, dili gikinahanglan ng atong padayon gayud sa unahan. Okay? Move forward in our Christian life. O ganiya man kita nagadupot sa pagtuon ni ining doktrina sa divine guidance. O ato namang na hisgutan bahin niini nga kining Diyos nun nga pag-agak, paggiya, pagtultol sa iyang mga anak, nagalihok kini sukad pa ni atong higayon nga atong gidawat si Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. At that very moment we accepted salvation, ang pag-agak sa Dios kanato nagasugod. Ug ang tanan nga mga tao nga nakadawat, nakatuo na kang Ginoong Hesukristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas, sila nahimo ng personal nga mga tinugyanan, representative sa anak sa Dios. Og siya gitawag nag-embahador alang kang Kristo, og siya usa ka saksi, ang saserdote, magtotoo o Kristohanon. Morning iyang mga titulo, mga ngalan. Apan whatever the title, ang usa ka kamatuoran klaro kayo nga just as si Ginoong Hesukristo nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa amahan. So every believer matag usa ka magtotoo nagrepresentar usab siya sa anak sa Dios dinhi sa yuta. So aron siya nga makarepresentar sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga nga tawo na pag-usab kinahanglan nga agakon, giyahan, tultulan sa Dios. Ug mao na nga naay saad diha sa Isaias 58:11, and the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. Okay? So, padayon ta niining atong pagtuon sa divine guidance o bahin niini. Oh, by the way, diha man tayo gibiyaan last time sa atong panag-uban. Naghisgot man kita bahin o mga, well, there were points of doctrine nga atong gitukbil o ato kining ipadayon karon. Abrihing imong Biblia diha sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 ug 9. Okay? 1 Peter chapter 3 verses 8 and 9. Og ingon kini kung masahon sa binisaya. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugma ay kamo sama sa mga magsuon, pagkaloy anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi ug dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios
nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Now, sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton o pagpaubos, to be humble, usab siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. Be obedient to His word. Diha sa 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 3 pod, nagaingon kini. Kaya ang ilhanan nga gigugma nato ang Dios mao, nga gituman nato ang iyang mga sugo, o dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Now, ang Dios, pinagis iyang grasya, nagahimo nga sayon alang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya. O gumika niya na, because of that, ikaw makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. You are able to live the spiritual life. Gihatagan ka gahom sa Espiritu Santo. Ang maorang mata nga gahom nga mao'y nakapalahutay kang Ginoong Jesucristo sa pagpabilin dito sa krus. It give our Lord Jesus Christ that stability. Okay? Samtang iyang gisagubang katong mabangis o guay puangod nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Now, si Ginoong Jesucristo mibungat sa pag-ingon og isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Nanas Mateo 11:29 ug 30. Sa in English, mura manig mas familiar kamos in English, learn of me because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy and my burden is light. Now, si Ginoong Jesucristo, nagasulti kaninyo ni ini, ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko nga akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagka-Diyos o ang akong pagkahimong tao. Katunigikan kanako ang pagpaubos o ang pagka-masinugtanon o mosayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Okay? Now, ang imong personal nga gugmaan lang sa Dios, your personal love for God, the Father, mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. It's the one that motivates you to be obedient to Him. Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di yung kang magmasinugtanon ngadto kaniya. O niya pa, di yun kang makahigugma kaniya kung wa kang kaila niya. Gusto? You cannot love anybody whom you do not know. Dili ka makahigugma sa kabinuhat nga wa nimo mailhi. Mura man misnomer lamang gud ng ilang giingon nga love at first sight, ibutang ta sa imong paghigugma usa ka binuhat. Love at first sight, wala na dati. Alang lang sa mga poets. Apan sa tinuray gyud wa. Di kang kahigugma sa katawo wa nimo mailhi, wa ka kaila niya ba. So, og imo lamang mailhan ang Dios pinaagi sa matag adlaw nimong pagtuon sa pulong sa Dios. Nakasabot ka na. Every day, adlaw-adlaw lagi mo ni atong gisunod
ang iyang paagi mo ni protocol sa Dios nga mailan nato siya ug sa pag-ilan nato kaniya masuod na ta kaniya si anha bata kanang takos na kita makahigugma niya anha ra ta makahigugma gyud kaniya. Ang matag Kristohanon may katungdanan sa pagkatos doktrina sa Biblia, Bible doctrine, o sa pagkabot sa gipaymutang sa Dios nga tuyo ug tumong nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong, spiritual maturity, ug nga iyang mahimaya na ang Dios. Inig dangat na niya na ng maong ang spiritual maturity mao man nagoy ang dapit nga diin ikaw na ni katakos sa pagkinabuhi. You now have the capacity for life o sa pag kanang glorify na sa Dios. Diya sa Juan 14:23 hangtod 24 si Jesus mingon, kung imo akong gihigugma tumanon nimo ang akong mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako dili mo tuman sa akong mga pulong. Dayag ug tin-aw gyud kang gisultihan sa Dios nga kun wa ka mahigugma kaniya di gyud ka motuman kaniya. Ang personal mong gugma ngadto sa Dios mao'y magdalasig di motivator sa imong pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, kinsa o unsa ang Dios, aron unta siya, o unta imo siyang mahigugma o imong tumanon og sundon iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maningkamot sa pagkat-on og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kun dili ang tumang kapakyasan. Failure. You see? Apan hinuon higala, ani usa ka pagpatinaw kanimo. Paminaw og maayo nini. Bisan og wa gyud kay nahibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia. Apan imong gituhuan si Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas, moadto ka sa langit. Yes, may langit ka higala. Kay mao man na ang ingnon tang bottom line. Okay? Bottom line kana nga kung imo nang tuuhan, dawaton si Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas, mao ra na ang paagi nga ikaw may langit. Yes. Apan naalay na kong apan diha. Subo lang naon nga nasipyat ka sa pag-angkon niya itong mga mabulokon, labihas kadagko o kadaghang mga panalangin nga giandam sa Dios alang unta kanimo kung nakakabot ka pa sa paghamtong nga Kristohanon both dinhi sa yuta ingon man dito sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Sabot ka? Now, tungod kay daghan mga Kristohanon nga may kalimot nga ang kinabuhi Kristohanon sama ra sa iyahang naangkon niyadtong higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo, the Holy Spirit, mao'y mo padayag sa mga espirituhanong kamatuoran may tungod sa kaluwasan. And now that you are saved, ibutang ta ikaw nakadawat na kang Ginoong Kristo, so you are saved, you are born again. Now that you are a believer, ang Espiritu Santo mao'y mo padayag sa mga kamatuoran alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Sabta gina. Siya ra gyud ang mong pasabot, mo padayag. So atong kasabtan din nga kining mga pulong sa Dios alang sa usa ka Kristohanon. Now we are moving forward din is kinabuhing Kristohanon na. The doctrine of the Word of God resident now,
diha sa kalag sa magtotoo, mao lamang kini ang bugtong paagi by which iyang mailhan kinsa ug unsa ang Dios, and thus come to respect and love Him. May nungdanon pagayo kining mao nga prinsipyo, tungod kay way laing paagi nga atong makatunan ug maangkon ang insakto nga relasyon ngadto sa Dios gawa sa ato ang pagkat-on may tungod sa Dios. Mao kanay hinungdan ngano nga usa ka dili magtotoo, an unbeliever, sa gayon nga mo himo siyang desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, siya ipagkatao pag-usap. He will be born again. Sanglit, kay ipagkatao ka man pag-usap, nga hatagan ka na niya ng bahin, diin may kalabutan na sa pagsabot, pagkat-on sa mga pagsangkap sa Dios, alang sa matag usa ka magtotoo. So, sa ato nang gitun-an nga, inigkaluwa sa dili magtotoo, mausab diha dayon ang iyang kahimtang. Kaniadto sa wa pa siya maluwas, ang iyang kahimtang mao nga siya buhi sa iyang lawas apan patay spiritual. Numdum ka niadtong formula unsaon nga ang tao hinukman, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, mao ning kahimtang sa usa ka tawo nga dili paluwas. He is physically alive but spiritually dead. Ang spiritual death diha mo ang gipasabot niya na mao ang paghimulag niya gikan sa Dios. Hingpit iyang paghimulag. Total separation from God. Karon, niya nang higayon nga mahimo siyang positibong desisyon to believe in the Lord Jesus Christ as His Savior. Ang iyang kahimtang will instantaneously change. Diha yun, musab. Now he becomes both physically alive and spiritually alive. Kasabot ka? Dili na siya patay spiritual, kundi buhi na spiritual. Gipabuhi ang iyang human spirit diha. Okay. Balik ragod ta niya itong pamaluwas ang tao. Ang dili magtotoo, an unbeliever, is otherwise called natural man. Natural ra nga tao. Ug mao kini hinungdan ngano ang ordinaryong tao o ang natural nga tao di gyud makatuhog o makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Sanglit wa man diha kaniya katakos. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. Mao doon na siya kinabuhing pisikal apan wa siya katakos sa mga espirituhanon nga mga butang. Wala. Ug ang resulta niini daghang mga tao karon ang manggiimbento og ilang kaugalingon. Mag-imbento og mga tawhanon nga mga pagi. And yet, di naman unta taangay nga magsigig pangutana o magsigi og panghiyawat tungod kay tin-aw og klaro naman gilatid sa insakto o gipahimutang naman ang tanan sa Dios sumala sa nisulat diya balang sulatan in the Word of God. In fact, ato namang natun-an pod nga alang sa Dios iya pa ganing gipa tigbabaw ang iyang pulong kaysa iyahang ngalan. That can be found in Psalms. Diya sa libro sa mga Salmo. So, sa diha nga usa ka tawo makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, ang mupatin-aw, mupaklaro, mupahimong tataw kaniya sa iyang nadungog, mao ang Espiritu Santo. It's God, the Holy Spirit, who makes things very clear
and perspicuous. Ay kung why Espiritu Santo, paminaw, kung why Espiritu Santo ang ordinaryong tao, din unbeliever, dili gyud makasabot bahi kalwasan. Di gyud. Bisa kung saan niya unsaon nimo explicar niya, di gyud siya makasabot. Mao bitaw nga na mga tao mo sa likway will reject, will refuse sa pagpatinaw, pagpaklaro sa Espiritu Santo. So di gyud nimo lagi sila mapugos. We cannot force them. They have their free will. It's a matter of choice. Ang katungdanan nato nga mga magtotoo, paminaw, ang atong katungdanan, ingon nga mga magtotoo, ngadtos mga dili magtotoo, maura ang pagpadayag, pagbutyag bahis kaluwasan ngadto kanila. Maura. Ayaw na pamugos. Ayaw, do not force it. Okay? Ayaw. Kaya kung musuway kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon. Besides nga, nahigawas ka sa tinuod nga pumagi. You're out of line. Kasabot ka? Nagamit na ka sa imong emosyon, inigbuhat ni mo ana. Di ba? So ayaw pugsa. Di man gani makapugos ang Diyos. Ikaw na ba hinoon? Kasabot ka? Okay. Sa laing bahin, daghang mga tao, labi na karong panahon na, nga mangutanag, kinsa man ang Diyos. Kung pananglitan ay tao nga, mangutanan ni mo, kinsa man ang Diyos, who is God? Labi na nga, naibawaan ka, Kristohanon ka, kunya pangutanon ka, kinsa man gyud ang Diyos. Well, unsa ang manimo siya pagtubag? Abe, alang-alang tubag po kag bitaw, no? Kinsa bitaw gud na siya? Namura. Muna igingot sa kuhingal. Namura. O tingali mo, padayon ka sa pag-ingog. Naibaw ko nga siya mo, hingluwas na ko. No, di man na ang Diyos. Buhat man na niya. Plano man na niya para nimo. Kinsa man gyud ang Diyos? Be? This is a very basic question. Na, maubitaw na ron, ingon nga Kristohanon, kinahanglan unta, tanang Kristohanon, musugod nagpangutana nga, kinahanglan makaila na ta sa Diyos, tiyaw may kiyatagan kung taniya kaluwasan. Sa naluwas na ta, iya na puntang isangkapan. Apan wa pagyud ta kaila niya, hangtod karon og kinsa siya. Kuwang pata sa kaalam bahin niya. Now listen, we must realize first of all that everything God does or sponsors comes from His essence, sa iyang kinaiya. That means, kinsa og unsa siya, who and what He is. Ang tanan nga gibuhat sa Dios, inundong ka? Inundong mi. Remember that. Kaya ang ato rabang nailhan sa Dios, mao nga siya, labaw makagahom, hingpit, perfect, apan, diara kutob. Pero usahay murag, di ganita kayo mutuo nga tinuod na kayo. Kung natong tanahon, kung usahay na ay mga kasinitian o mga kaimtangan nga atong agian sa itong kinabuhi, mura magmuabot sa itong una ang pangutanag nga nung gitugutan man ni sa Diyos. So, that means wag di ay kakaila sa Diyos. Basta, mao nga sa matagitabo, musod dayon sa mga una sa pangutana o nga no maning tugutan man ni sa Diyos. Why did God let this happen to me mo? Ginay. Very famous cliche. Manigingon. A famous cliche. Popular na kayo. Nga cliche.
ngano man ning gitugot man ni sa Dios. You know what? Muna ang mga pungtana, naklaro ka diha nga kuwang ka pa sa imong pag-ila sa Dios. Wa pagyud nimo siya maili. Correct? Kay, you know what? Actually, kung nakaila ka pa sa Dios o nailahan mo na siya maayo, di na ka mangutalag ngano man na. Kay unsa, naibaw ka na sinungdan ngano, you already knew the reason why. You know what I mean? So balikon ko, nga di na ka mangutalag ngano maning gitugot man ni kining hitabua sa Dios. You know the reason. And you also knew sa dagan sa plano sa Dios para nimo. Kaya nahibaw mampug ka sa plano sa Dios. Husto? Kay ugwa gyud ka kaila sa Dios, mauna usahay, mura pagyud kag naa kay mga pangutana sa man yan. So remember this, inumdumi gid. Ang tanang mga hitabo, ang tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan nga agian ninyo, matud pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer nga mabasa diya sa Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi gikan sa inyong pagkaluwas hangtod karon. Hinumdumi, resulta kana tanan sa pagka-Dios sa Dios. Now, whether the workings of the universe, the principles of divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Gibasihan tanan sa mga kinaiya sa Dios. Kining tanan, ang pagmugna ni ining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios, ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa kasaysayan. This is all based, pinasikan sa pagka-Diyos sa Diyos. Sabtag na. Okay? Magsigi tag gamit niya ng panultihan na ang pagka-Diyos sa Diyos. Now, from sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Balikon ko ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Therefore, before you can appreciate what God gives you or what God is patiently waiting to give you, na kana sa Isaiah 30:18, ikinahanglan unas tanan, you must first come to appreciate God Himself. Sa higayon nga arang ng pagkatinuod sa Diyos imong kinabuhi, wa na ka na mga pangutana ngano man ni Diyos, ngano man to Diyos, ngano man na. Wa na. Every time nga nahitabo, all that you're gonna see is ang nagadagan nga pagpahiluna sa Diyos sa iyang plano alang sa imong kinabuhi. Klaro? Therefore, the Lord longs to be gracious to you. And therefore, He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Mao na gisulti sa Isaiah, Kapitulo 30, versikulo 18. Ang sabot, di ba sabot? What does that mean? Pareho gud sa antong gibasa ng mga verses, di ba? Agiandam ng daan sa Dios ang tanan nga imong kinahanglanon nining kinabuhi. So good niya itong from the moment you made a decision to accept salvation by faith alone in Christ, alone, until nga marapture ka o mamatay ka di mong lawas, giandam na sa Diyos ang tanan. Everything nga para sa imong pag-angkon, for you to exploit
all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuwat ra ang Dios unsay mga desisyon nga imong himuon. No bitaw nga atong masumpay ngano nga kitang tanan nga mga magtutuo moatubang man sa judgment seat of Christ. Sa bima seat. Human gyud sa rapture. May tabo na. Kay paminaw. Ang paghusay gud nato husayon man ta sa mga angay natong madawat o sa mga ingnon ta nangabahaw nang gipang-andam niya. Okay? Ang pangutana man gud nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, way problema kay ihatag man. Pero ang pangutana kanang husay nga gisgutan diha, kana bang pangutana nga nung wa man nimo madawat nga ako naman ang giandam para nimo. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God, critical ni. Kay usanis gikinahanglan nga masilsil o matimanan sa una-una sa matag usa ka magtotoo by every believer. But since God is a person, persona ang Diyos, baya, dili ni siya ingon nga usara ka imagination o handurawan para nimo. Ang Diyos kinahanglan ng nahimo na siyang ingon ka tinuod sa tao nga na si mong tapad karon. Kung na magaling kay tapad diha, hinaot ingon na ang Diyos katinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14. I am that I am. Katugod si Moises nangutana kinsa man ka Ginoo. Now, by the way, kung mangutana ka sa Dios og kinsa man ka, unsa may tubag sa Dios nimo? Mutubag na siya, ako mao ako. I am that I am. Kailan naman tingali kag ako mao ako. So, that means kung unsay imong nailhan nako, mao na ako. Ako na. Man itubag sa Dios, okay? And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Kasabot ka? All His actions always involve sa iyang pagkapersona. Mauna, nga when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basis imong kinabuhi karon. You know what I mean. Yan na. Mas muklaro pa para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Aw hinamdumi tuod. Di ba yata permanente din Kitang tanang mga magtutuo at tumantang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ. Ang uban mauna na sa paghuwat, kita maawahi. Ang uban maawahi. Ang uban maguna nga maghuwat dito. Matulpas pulong sa Dios sa may tabo ng judgment seat. Why maguna sa judgment seat? Ug why maawahi? Unya tingali mo ingon kag katudiyang nangamatay na. Aw maghuwat to natong buhi pa. Did you know that? Pero yan ang higayon nga kitang tanan hatagan ng resurrection body, binanhaw nga lawas. Kaya di man ta makaatubang sa judgment seat without our resurrection body. Well, I hope you're following this particular study. So again, why maguna og resurrection body? Ang nangamatay naron wa pana sila'y resurrection body. Inikabot dito. Panaan na sila'y body lawas nga ingnon ta tagwat o ingnon ta sa English interim body. Temporaryo. Sa tuyo nga aron sila
interact dito kuyo sa atong Ginoo. But they're standing by for us. Kitang niya pa din Bulahan gud tang niya pa din Ay bawa ka ngano. Ilhanan ka na nga doon na pa'y mga butang o naapay mga sangkap nga giandam ang Dios alang kanato nga pa nato madawat. Kasabot ka. Ug ang Dios wants us to receive all of these things. Mao bitaw usahay kung atong huna-una ang style sa Dios ba. Again, remember this. God is perfect. So di yung kakaingog. God, nganong giuna man to nimo. Dili mahimong mangutana ka sa Dios o ingon ana, dili. Paminaw. Ang tanan nga lihok sa Dios pinasikad sa iyahang pagka-Dios. Sabta ka na pagayo. Ang tanang mga hitabo pinasikad tanan sa iyang pagka-Dios. Okay? Kitang mga tao, igo ratang mukat-on kung kinsa ka nang gitawag og Dios. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes, but all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan ni siyang attribute. Daghan ni siyang attribute which iniglihok ni nila mao'y ga-compose, nagalangkob sa iyang essence nga mao'y nakahimo niyang God. Kining attributes. Okay? Ug nahinumdum ka ba sa infographics ini? Ato maning gi-distribute sa napulo ka attribute sa Dios. Okay? Ang pagka-Dios sa Dios, anaas napulo niya ka attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Dios composed by His 10 attributes, namely, ang iyang sovereignty, iyang pagkalabaw makagagahom, then ang iyang hingpit nga pagkamatarong, righteousness, hingpit nga pagkamakiangayon, perfect justice, iyang hingpit nga gugma, ang iyang kinabuhing walay katapusan, eternal life, ang iyang pagkalabaw nga makagahong sa nga tanan, omnipotence, ang iyang pagkasayod sa tanan, His omniscience, ang iyang pagkaanaa sa tanang dapit, omnipresence, ang iyang pagkadili na mausab, immutability, o ang iyang pagkakamatuoran. Mao ni na po ka mga attributes sa Dios. Ilhon gyud na nato. I hope masilsil na sa imong alimpatakan pod. Well, di na una usa natutun-an ni tagsa-tagsa kay natun-an naman ni nato ato ning ipadayon sa sunod natong panag-uban. Ayo sipyat sa pagsunod niini gidapit ka gihapon sa sunod o pagsubay ini nga atong tun-anan nga the Doctrine of Divine Guidance. So gidapit ka gihapon sa pagpag-uban niini. Ini nga atong Bible study through the YouTube ubos ining ministry. Pasalamat kita sa Dios niini. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo ning tanang among gitun-an ining adlaw hinaot nga kini mahimong tinuod og klaro og tin-aw gayud sa among panumduman sa among kalag nga mao lamang kining mga butang nga among mabaon inig biya na namo niining kalibutan na. Salamat o Dios sa imong wa gayoy puwas nga pagsangkap kanamo. Hingpit gayoy imong kasangkapan nga imong gitagana kanamo. Salamat ning tanan nga dili kami takos niini.
ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.